Karong adlaw, sugda na unta pag-imbintaryo sa Talisay City Treasurer's Office ang mga ballot boxes nga gigamit niadtong 2016 national ug local elections aron gamiton kini karong eleksyon sa Mayo 13. Apan napakgang kini tungod kay ang resulta sa eleksyon ubos pa sa kaso nga gisangat sa naparot nga Vice Presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos batok kang Vice President Leni Robredo. Kung dili pa marisulbar sa Presidential Electoral Tribunal ang maong kaso, posibleng magpadala og bag-ong mga ballot boxes ang COMELEC Manila aron magamit sa Talisay City sa eleksyon karong Mayo. Si Nico Sereno sa report. Giandam na sa Talisay City Treasurer's Office ang mga ballot boxes nga gigamit sa miaging piniliay. Matod ni Emma Makuto, City Treasurer, nga 160 ka mga ballot boxes ang ilang nagamit sa miaging eleksyon. Mihangyo si Makuto nga magpadala na lang ang COMELEC og bag-ong mga ballot boxes. Ang resolution sa COMELEC, nag-open na to every 4 ka boxes nata spare nga usa para sudlan na to sa mga kuan. Pero mo na deduction na to siya, no? Mo is only Samtang gipahibaw ni April May Gamboa, election assistant sa COMELEC Talisay, nga dili basta-basta nga maablihan ang mga ballot boxes tungod kay ang mga balota kabahin pa sa electoral protest nga gisangat sa naparot nga Vice Presidential candidate Ferdinand Marcos kang Vice President Leni Robredo. Kung dili pa makatapos ang Presidential Electoral Tribunal, dili pa magamit ang mga ballot boxes. Walay laing mahimo ang COMELEC gawa sa pagpadala og mga bag-o nga mga ballot boxes. reporting raman ni. So dili gid mi makaingon. So most likely tagaan gyud na sa COMELEC kay lain man pud kayo og dili madayon ng eleksyon kay walay ballot box, di ba? Sa miaging simana, mipagawas og resolusyon ang COMELEC Unbank nga nagtakda na sa pagbukas sa mga ballot boxes nga gigamit sa 2016 national ug local elections. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.